Hey, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Kumusta? Adlaw dahil karong Martes no, pitsa 28 na no, sa buwan sa Abril, tuig 2026. O karano atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilano nga sinuhat ni Jenny Kabidad. O sa dili pa din no, shout out dahil ko sa tanano nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no, mga ka-listeners o mga ka-followers no. O karon sa sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Part 6 na tanong mga ka-listeners no, part 6 na ta. Matagsaw sa adlaw. Na mayroong iba na naandyan sa... Nahibaw ko kung unsa ang imong gibating kasuko ni Aisha. Kung unsang kainit ani. Mo nga, ako siyang gitaguan. O nahibaw sab ka. Nga siya ang mipatay ni Kara. Di ba? Dili siya ang mipatay kang Kara, kuya. Wa siya kalibutan nga, nakapatay siya. Busa dili makatanunganon nga imo siyang silutan. Busa, kuya. Isurrender siya. Dili. Unsa dili? Dako siya sana ko kan. Busa. Kinahanglan iya kaning bayaran. Bayaran sa unsa, kuya? Pobre tao na si Aisha, oy. Bilaya sa ila, kay pugson siya siyang inahan sa pagpakasal sa nautang nini. Unya karon, imo siyang patyon. O kasi man ingon nimo nga ako siyang patyon, ha? Ha? Gikuhaan ko niya sa kaabag sa kinabuhi kan. Busa kinahanglan iya kining hulipan. Unsa? Dako siya sana ko. Gikuhaan ko niya og kauban sa kinabuhi. Busa. Ubanan ko niya. Hangtod sa kamatayon. Unsa? Pasag diming duha ni Aisa din eh. Dili, kuya. Dili ko mulakaw kung dili ako madasi Aisa. Pero, di ba may pamilya ka, Aisa? Dili na ko pangitaon na to nila, Sir Kent. Pangitaon ako sa Ayisa sa syudad. Uy. Hello, Mr. Le. Hello, Ason. Ikaw dili uli ha kung dili mo dala, Aisha. Mr. Le. Dili ko mo pauli kung dili na ko makitaan si Ayisa. Imo balay ako padlak ha. Bahala ka na ana akong bahay, Mr. Le. Ako lang unya na lukaton kung makitaan ako sa Ayisa. Ikaw, Ason, tuman yun imo saad ha. Kung imo kita na, Aisha, ikaw uli dayon. Imo dayon kuha ba mo balay ha. Nya kami, Aisha, pakasya dayon. Oo, Mr. Le. Ikaw kay baw ka na ha. Kung ako unsa masuko ha, Ason. Lagi. Mr. Le. Mura kag dragon kung masuko. Okay. Kana ikaw timan ha. Lagi, Mr. Le. Ako nang tibanan. Okay, bye-bye. Babay sa Mr. Le. Tilan. Gibangkong na giningin ka. Kamahay ko ba yung nangutang ko niya? Gibiyaan na doon kong Ayisa tungod ining tipaklo ngayon si... Ayisa. Ayaw pa dasi mong kadlot, Kuya Hans. Gawas na diha. Sir Kent, ari lang lagi ko. Kinalang bayran ako ang ako sa ni Sir Hans. Ayisa. Pero, Ay kabalakan ako, Sir Kent. Dili ra na mo patay si Sir Hans na ako. Kay kung gusto pag ko niya patyon, mikirig na unta ko dito sa mong studio. O sa pasab, tinuod man sad nga nakasako si mong magawang. Looy kayo si Kara. Tanawa o. Gwapa man day kaayo na siya. Nindot pagid mo pahiyom. O niya, kalit na siyang naanhing tungod na ako. Nagaw na Ken. Sir Kent, lakaw na lang. Okay na lagi ko din Murag, dili pa masigi ko kuhaon sa Ginoo. unsa? Kay kun patyon na nagyud ko, napatay na ako sa mga bugay sa plaza. O baka ako mo pilit sa poste o mamatay. Oh. Mao nga, lakaw na lang, Sir Kent. Salamat na lang si mo kabalaka. Dili ko milong na nga magruhuna nga mabiling ka din Kung doon ay doon mahitabo na ako, sir. Nahibaw na gid ka kung kinsa ang paninglan. Ang imong magawang, diba? Gusto ka?
Pero risgo kayo sa mong bahin nga kauban nimo ang tao nga grabe ang kasuko diha nimo. Sir, ako na'y bahala nga mo ama sa gibating kasuko ni Sir Hans nako. Tungod kay ako masagid ang nakaingon nga namatay ang pangasawa nun. Ako na siya mangitag paagi nga mo gaan-gaan gamay ang iyang gibati. Manimpad ka? Oh, ingon anak, cute. Pero, mag-ampaw gyud ko nga mahupay ang kasuko. Wa pa man kani siya makapatay og tao. Buotan ka na ako magguwang ayesa. Wala kong kasabot kung anong. Naingon siya, ana. Mahal ang gitingali kaayo niya kana si Kara. Oo. Saksi ko kung unsa niya kamahal, si Kara. Mao nga, ako na lang serbisyuhan ang ako sa imong maguwang, Sir Kent. Ayesa. Sige na, sir. Lakaw na lang. Na ako ihatag mo. Unsa man na? Ako ning cellphone. Ako na ihatag mo. Ako na idunod sa bitana, ha? Kung mahadlok ka dyan ka ni kuya, o magduda ka nga may buhaton siyang dautan ni mo, tawag ako. Ari sa bitana. Ang akong nga na akong gibutang sa akong number. Salamat, Sir Kent, ha? Ay, lagi ka bala ka. Okay na ko. Unsa man? Makagosgawa sa kades kwarto? Dili. Iyaw maning gilak. Kung mao, piniriso ka niya. Sige lang, kumatuo ka, ha? Alihin lang bangko putahan. Para dili makasud si Kuya Hans. Sige, adto ako. Pero mabalik ko. Salamat kami lakaw ni si Sir Kent. Abi na ko magpatay ng malagsuon. Hain naman to, Sir Hans. Nahiluman. Hay, salamat ni Anag ko sa syudad. Mulahos na lang ko sa bahay sa akong uyuan. Adto lang una ko mo istar. Mamasin sab ko nga nakaadtos ayisa dito. O di ba, tuag yun si ayisa magtago. Kanahan ni babayhana. Mag-jeep na lang ko eh. Pastilan, kadugay na daig nako nga wa makaanhi sa syudad. Daghan naman daig mga kausaban din he. Misamot man kadaghan ang mga tao. Nagod sabad siya dito. Lang, nakita na niyang babae nga nakaingon nga nabangga sila sa Kara. Nang imang. Ha? Uy, kinuo ko. Ato ang imong magkuwag. Tingali og dili siya makapugong og iyang mapatay ang maong babae. Mingaw na magyud sa gawas. Unsa ka ano kon mo gawas ko. Pero, gilak pa man tingali kaya po ng pultahan. Pero, huwag mo siya mawa na ako kung akong suwain sa pag-apli. Oh, hala, maapli na. Hawa na ilak. Huwag na tao sa sala. Makaikis na ko. Asa ka? Kuyawan ako eh. Habi na kong naigoan ako. Namusilgit ka, Sir Hans? Di ba may ingon man kunin mo? Nga dili ka pwede mo gawas sa kwarto? Ano may gawas man ka? May gawas ko kay Abli naman. Ikaw maginag-ablian na mo nga nagtuo kong makagawas na ko. Gigutom mong gud ko mo nga. Muadun akong kusina. Ang putahan sa kusina. Tuwa dito, dili ka nagirumbo mo. Aha? Wa man sa ko mahibaw nga tuwa ditong kusina. Abi na ko, inyong kusina tong tuwas gawas. Burasol ka na. Na may baba. Sige, aris ako sa kusina. Gutom na kay Sir Uy. Mingon na bi ako ni Muha nga maglabad akong kung dili ko kakaon sa hustong oras. Magluto dito. Magluto, good. Kakulbasin nito ka na, uy. Pagluto na lang ko, uy. Hindi lang ko magpadulan na pultahan paingon sa gawas. Ay, di apago pa ni mong t-shirt dong, Ket. Salamat ang imang. Mura naman noon kag mulayas, anak dong. Dili mahimo nga dili na ko uban sa iya siya uban ng Kuya Hans ng imang. Ayaw yung kumpiyansahin ng imong maguwang, ha? Nang,
Kung naay mangita na ko, ina lang nga, doon ako emergency nga gilarga. Unya, ikina-check sa beach house ng imang. I-close lang muna to. Kalami na sa kolor sa pork chop. Pataway ko kape. Ay! Kagang! Sir Hans, mahimo ba? Ano pa sige bit-bit ang imong armas? Lubat-lubatan in taon ko, ana, uy. Kang ilubitan ako na pistola, ha, uy. Saan? Kutawan ko na mo kape? O magyaw-yaw ka? Magkutaw na, sir. Magkutaw na. Ikaw ba? Relax lang, good. Unsa may gusto ni mo? Black coffee or... Black. Okay, pero basin sa puton ka ng black kay dili ra ba ka makatugan na? Gusto mo ka? Yung anak yung kakatabian? Ha? Dili man. Sige, kape no? Kape mo gusto. Magkuto na ko kape. Si Peri na imong pagbaayas. Mabutan gud ka pistola, aw. Ay, wala bagit kay bawas mama ko na asa ko karon. Missing in action gid ko. Right. Kainit sa tubig. Tanghagon giday ka. Ha? Danghagon bitaw gid ko, Sir Hans. Ni mo kape, sir. Hinay ha. Init na. Unsa na magkahinitabo nila sa bahay sa Pangpang. Kinahanglan magkapalit din ko dito. Dili na ko manawag di ayesa kay basin imbarguho ni Kuya Hasang akong cellphone. Hain naman yung bahay nilang tiyo puloy. Uy, kadako, nagigis ka usaban ini napita. Ay! Uy, Mga silingang kawatan! uy, yala. Unay-unay hayo, sa naman taon daan ay unay. Hangtod bagko kung balde, inyo bagyong gikawat. Uy, tagsa. Sa naman taon daan. Si tiyo puloy. Ay! Siya ka na naas ang gianan. Nagyaw-yaw. Tiyo! Tiyo puloy! Tiyo! Tiyo, kitsa ka! Kitsa ka! Uy, ako ni Tiyo, uy! Si Ason! Hala, nalimot kasi mong pag-umangko ni mong nahimong rayna sa baryo San Roque. Ay! Oh. Alala, usa may kanga nagdaan mo dito na, ha? Akagyod. Kakalit mo kang mitungan diri. Mura magagtanggulilo. Ay, kuan man god, Tiyo ba? Kana bang, ang ako laging anak, Tiyo, si Ayisa ba, milayas? Unsa? Siya mo'y akong pangitaon din sa syudad. Ay, di ala ko sa bahay sa Pangpang. Unsa na magkahinitabo ni Ayesa? Aray! Oh, si Ayesa karon. Ayesa! Ayesa! Kain ka! Aray! Oh, duwagi ka sa garang paingon sa underground ang tingog ni Ayesa. Ayesa! Aray! Kasakit ako, tiil. Nahagbong ko. Ganong naabot pa ka diha? Dali, gurit ako. Aray! Ganong naabot pa ka din eh? Hangang! Magkuhara magurot ako na sa higlanot. Nahagbong naman hinuon ko. Dali. Okay. Lingkod una diya sa sopa. Tanaw na ko kung may samad ba ka. Aray, kasakit sa kong tiil, uy. Nabilaw ang gamay. Nga na naog naman yung ka dito. Nga tindog na ba kayong hagdanan dito? Ano may balik mga kin? Mibalik ko. Aram mabantayan si Aisha nga dili mo masakitan. Gusto'y ka mamahimong bayani ng bayana. Bangar ka kuno sa imong isulti kuya. Pero dili jud ko musugot nga pasakitan nimo si Aisha. Ayaw na mo paglalis, ha? Kalma lang, pwede? Di ka mahimong ma-star din eh. Makahimo ko kuya. Tungod kay ihatag lang ni Papa nimo. Kining baya kung maminyo ka na. Ug kay wa man ka maminyo, mahimo pagyapon ko mupuyo din eh. May balik ka tungod na ako. Oh, Aisha, nabala ka ko nimo. Kinaabaya sa kasuko nga akong magawa. Mo kinahanglan bantayan ta ka. Salamat, ha? At imanang ko na ang imong tiil. Akong tanawon ko na, wa ba ka mapiang. Aray! Sultay, kuminganong milayas mag-imong anak, ha? Aha. Bukatis nga ni rason kung nga nung ibihaan ka sa mong anak ason. Aw, kuan, Tiyo. Ay, dili yun ako ang iyang gilayasan. Klaro, kasturya ha. Kaya dili ikaw.
Karuha na kitsa ba na gilayas sa nga isa, ha? Ang iyang pamanhunon nga insek. Sa kasalilang gisibatan ni Ayesha. Daod, saan naman dig akong magkatanom? Nalaos naman ni. Ay, wa maigos init di ay. Sauce. Nang imang, Oy, nganong di naman sa kainday. niya ba si Kent? Halad no, huwag yun ay surindiray ng imong kanang gugma, Inday Claire. Ano lang kuno pagsigi og tabi diyan nang bi? Tubaga ko kuna ba si Kent? Wa, day, oy, nilarga. Ha? Asa man siya nilarga? Ay, wa ko kahibaw. Igo ratog misulti nga doon na siya'y emergency nga largahon. Sure nga. Wag ka mahibaw kung asa siya paingon. Ay, wa lagi intahon, oy. Daon sa baga. Yayara ko nila. Dili ko mama nga mahibaw silang mga lakaw. Nang imang. Kuan na lang. Tawgaon niya ako kung mahibaw ka kung hain si Kent, ha? Day 500, pang snacks ni mo. Ay, wow. Niyara ko number, ha? Calling card na. Ay, nagwagta nga, ha? Aw, dili, oy. Ang snacks na good na. Sige nang, lakaw na ko, ha? Thank you. Aw, kini murag man ni ha, kwarta noong ko. Aray. Ganong manilig mamunggib ka? Nasakit man ang tiil ni mo. Ay, daghan na kayong dahon sa kahoy ang palibot, sir. Uy, ganahan sa ko dinis gawas good kay makita ang ubos. Ni am dinis pang kinimbayan, no? Dili mahimo nga magpadagdaog ka ni Kuya Hans, Ayesa. Sir Ken, pasagdi na lang lagi ko dinhi. Nga mo ati man ing gapita. Pero, Salamat na lang sa mo kabalaka. Ayesha! Gitawag ako ni kuya nimo. Ayesa, ayaw pa ulipon sa kumaguwang, ha? Uwa ka makasaat niya. Nakasaha ko, sir. Mao nga ako siyang sundon aron mabayran ako kung sa. Ayesha! Naana, Sir Hans! Aray! Ayesa! Tanaw, warak ka! Magdali-dali, magod ka! Dagma ni noon ka! Gitawag na magugko si mo maguwang, Kent. Ayesha! Ay, tuwa na sab si sir. Misinggit na sad. Tuwa na na ako. Pasag di na siya magsisinggit diha. Ati mo na naon ang tuhod di mo. Napangos ka, oh. Naunsa naman ko ini, uy. Dali. Ato na ang tambalan ng imong tuhod. Lingkod. Kay, Nag-usa man ka din, ha? Ha? Bungol kang tawgon? dili ko bungol, uy. Natagma siya tungod sa mong kasaba, kuya. Ano patunga mo yung kasamong istorya, Ken? Kuya, dili na mao ang imong gipakita ang tratamento ni Ayesa. O gusto may maayon akong ipakita sa taong sad ang asama niya? Kuya, tao na si Ayesa. Taong danghag. Oops. Ayaw na lalagain tao mo pag-away tungod na ko, uy. Sir Hans, sa may mong isugo na ko, ha? Suguan na lang ko, sir. Limpyo ito akong kwarto. Karang taro nga pagkalimpyo, ha? Naunsa naman tao ka, Kuya Hans? Wa naman kasama ayong pagunahuna. Mahimo ba, Ken? Pupauli ka sa dakong bay? Dili, Kuya. Magpabiling ko din samtang ni adini ka na si Ayesa. Tungod kay dili na husto ning imong gibuhat niya, Kuya. Gihimo imo siyang ulipon. Gipabayad na ako siya, Ken. Siya mga sa... Bisag unsa pa yang sa nimo? Dili pa gyapon ni rason na nga imo siyang himuong ulipon. Natuo ka ba, kuya? Ha? Nga malipay si Kara ining imong gibuhat? Wa kay labos akong gibuhat ni Ayesa, Ken. Kung wa ka makauyon, ayaw magpundo din, eh. Naunsa naman tao ning magguwang na, oy. Dili naman masabot ang dagan sa utok. Sa may ang palimpyuhan na ako nga. Limpyo na magyapon iyang kwarto. Abuglay akong kuhaon ini, uy. Ay, kadako mo din na ng TV din sa kwarto, no? Lain pa'y TV sa sala. Lahi gini mga dato, da. Kuwang na lang. Butangan og TV, apil ang CR.
Hala. Uy. Album man na. Oh. Mga pictures man di ay ni. Oh. Hala. Pulos man din yung pictures nila ni Sir Hans o sa iyong pangasawunon. Hong Kong? Nadi sila sa Hong Kong ini. Kamalipayo nila silang pictures, uy. Buotan kayong naong ni Sir Hans din silang pictures. O klaro kayo nga pinangga niya si Kala. Permisi na gunit sa hawak siyang uyab. Parison gid sila Sir Hans ug ang iyang uyab. Di na lang ko matanaw silang pictures, uy. Maluoy man ko nila. Unsa mo kay suda ng usa ka aparatur, no? Oh. Buddha? Buddha sa kasalang suot ng aparatur. Kanindot sa Buddha. Kanindot ko sa Buddha. Ayesa? Ayesa? Naon sa mga? Ano mahila pa kang maayo nga? Naggunit ang Buda ni Kara. Kaluoy gid nila, uy. Ha? Kanwa pa ko malamang. Kanwa pa ko magdanghag. Nasulob na unta ni Kara. Nakasal na unta sila. Unta ko karon dinhi. Si Kara unta ang dinhi uban ni Kuya Hans ni mo. Ayesa, husto na. Ay, naging basulang imong kagulingon sa nitabo nila. Dili kan. Bisan unsaon husto gid si Kuya Hans ni mo. Ako ang mipatay si pangasuon nun. Ako gyud. Ayesa. Mupadayon ako sa pagpanglimpyo. Tuod. Ahain man si Kuya Hans ni mo. Tuwas rooftop. Oh. Doon naman din yung rooftop inyong bahay, no? Kuya. Ewan ako sa muka, Kent. Kinahanglan magsulti ta, kuya. Nagsabot namin si Kara. Nga nilang din ang reception sa among kasal. Hans, mahal. Mas gusto ko nga ani sa rooftop ang special na mga bisita. Okay ra ka? Oh, okay ra kayo kumahal. Naibaw na ba ka nga ikaw gimatuman ng atong kasal? Salamat, mahal, ha. Salamat sa mahal. Mahal? Gwapo kay kakaroon. Uy, gahapon di ay. Gwapo, Sam. Pero wa na yung nahitabong kasaulugan ining dapita. Kuya, kung magsigi ka kung nahuna sa kagahapon, musamot ka dili ka makadawat sa nitabo ni Kara. Dili may tabong madawat na ako ang iyang kamatayon, Kent. Pero wa ba ka mahatlok sa imong gibuhat ni Ayesa? Ano mahatlok man ko? Angay man siya magpasalamat. Nga mawala niya ang silot nga akong ipahamtang niya. Ugwa na ko siya patya. Kuya, dili ka daw tang tao. Oh, please. Ayaw na lagi kong hilabtis akong buhaton anang Ayesa. Unsa uman ako sa pagkumbinsir si Kuya Hans, uy. Nabuhian na lang si Ayesa. Oh, si Franca.
Hello, Frank. Oh, kasal? Okay. Oh, kasal sa anak sa mayor? Oh, ay. Oh, uli ay. Nalimot ko anak na. Karon saan na? Oh, ugma? Oh, unsa? Karon ta magikan? Ay. Okay, sige. Salamat. Nga na. Gwapo na ang kwarto ni Sir Hans. Oh. Kent, tanawa. Haptig na kayo ang kwarto ni Sir Hans. Ay, isa. Pamati. Noon sa man ka. Muram kag nabalakag maayo. Kinahanglan mo lakaw kog balik karon. Ha? May wedding photoshoot ni Ugma pero layo ang location. Mao nga kinahanglan mo gikan mi karong gabi. Uy. Sige, lakaw na lang, Kent. Pero nabalaka ko nimo. Ako na bahala na ako, Kent. Kung may daotang buhaton si Kuya Hans nimo, pwede rin juga makasukol. Kung mapasakitan nimo si Kuya, self-defense niya, okay? Nakasabot ka? Naunsa man ka. Ikaw naman hinuigi Kuya Juan. Nasuko pa si Kuya Hans nimo. Mao nang akong kablakan. Kent. Uwa pa man ka na makapatay og tao si Kuya Hans nimo. Butan si Kuya Hans. Naaraman din na. Sige na lakaw na. Ayaw kahadlok. Musukol ko ni Kuya Hans nimo kung doon na siya buhaton nga daotan ako. Okay, sige. Manawag ko nimo. Pero, mo vibrate ang cellphone nimo, ha? Okay. Ayaw yun nang ipa-embargo ni Kuya Hans ang cellphone. O lagi. Naunsa man ka. Hilupik pa man nimo kung mamas kadaghan og itugon uy kung mulakaw na. Naniguro lang ko ayesa nga luwas kasamtangwa ko. Kent, ako rin bahala si mong Kuya Hans. Ha? Magbinuutan ko niya aron mawaya ka suko na ako. Ayesa. Mayong pagpaminaw sa Ken, Lex Pino. paminaw na ako. Nakasabot na ko sa gibati ni Kuya Hans nimo. Og naluoy ko nilang duha sing pangasaw unon. Labi na gyud ni Kuya Hans nimo nga maoy nahabilin. Ayesa. Dili lalim kung mawa nimo ang labing mahal nimo sa kinabuhi, Kent. Sakit kayo sa dukan. Pareha sa pagkamatay sa akong amahan. Patay na ang imong amahan. Oh, pait kayong nahitabo sa akong amahan. Kay wag ilhanan nga mamatay siya nitong adlaw. Lagsik pa magud kayo siya nga migikan sa bayi. Unya, gisaaran pa ko niya nga magpalit siya og pansit nga palabok ini kagabi ana. Unya, niya na pagkagabi, excited ko nga nipaabot sa akong amahan nga muuli na dana ang pansit. Pero wa na siya makauli. Unsay ni tabo si mga amahan? Giataki siya dito silang trabahoan. Humani ikalalis ang kauban niya sa trabaho. Ayesa. Nasuko kayo si Mamas gikalalis ni Papa. Pero, bisan mag-unsa pa siya kasuko, wa naman si mahimo. Namatay si Papa sa takis kasing-kasing. O bisan ko nang iyang kauban pa sa trabaho ang nakaingon nga namatay siya. Pero, dili gihapon na mo siya mapapriso. Sama sa nahitabo nimo karon. O, sama sa nahitabo na ako karon. Nahibaw ko sa kasuko ni Kuya Hans ni mo na ako. Pero, dili gihapon ko niya mapapriso. Mao nga ayaw padaog niya. Dili man ni pagpadaog ni Sir Hans akong gibuhat nga pagpaubos niya. Nakita lang yun ako karon kung unsa niya kamahal si Kara. Ug mas makaayo niya nga doon na siya laing tao nga mabasol sa kamatayon sa iyang pangasawon. Kaysa basolo niya iyang kaugalingon kung ganong wa na lang ko niya dasmagi. Ayesa. Kung iya pa kong gidasmagan, ako untang namatay og dili si Kara. Pero, posible nga mapriso siya o unsa ba? Busa, ang ipagyapon ko magpasalamat ni Kuya Hans nimo. Nga wa ko niya dasmagi. Mao nga, bantayan ako siya. Nga dili siya makunauna sa paghikog, Kent. Ingon ana ang imong pagsabot sa nahitabo karon. Oh, ang negative nga sitwasyon. Kinahanglang imong himuong positibo. Kutob sa imong mahimo. Ayesa. Busa ikaw, relax lang. Kabalor ako mo diskarte para dili ko maunsa dinhi. O ba ni Kuya Hans nimo? Bilib na ko nimo Ayesa. Lahi sab kaog panglantaw sa kinabuhi. Maong ikaw, i-enjoy ang imong trabaho. Kay basi madaot ka tungod sa imong kabalaka ni Kuya nimo. Di lagi na siya makasa nako. Dili na nako tugutan.
Asam tani, Claire? Lingawan sila ko akong kaugalingon. Oh. Mutambag una tao kasal. Mayo pa. Di may mong sigil tag-spy ito yung mong ex. Ay, kapuya. Dili mi mahimong ex forever si Kent. Tuo lang gud ako, good. Magkabalik kay lagi mi. Believe ko nimo na. Positive ka mo ganoon na permira. Siyempre, ako pa. Nya? Saan naman tayo ni Ron? Okay. Mag-relax una ta. Wait sa, gwapa na ba ko? Uy, pero may mga gwapa gaw. Sam ka gaw, di pa tayo kay gagaw. Kinahalang matalbugan ako ang anak sa mayor nga kaslon. Ikaw na good na. Kinahanglang gwapa ko karon sa pananaw ni Kent. Magkita kaya po di mong kiyan karon? Ang ilang grupo ang gikuhang official photographer sa maong kasal, no? Unsa? Hey, kapuya, binagong makapahuway na tayo ni gaw. Relax lang, good. Enjoy lang sa wedding, okay? Pero, di gyud ka mag-iskandalo dito, ha? Dili, uy. Sa pagtuon mo na ako, wild na lang gid kaayo. Hain naman to, Sir Hans. Di harap to siya sa kawas naglingkod. Oh, may cellphone nga may bating. Oh, tuwa sa rin yung garden. Oh, yakos bayas sa pangpang. Puno nga na ang pagpangita sa kriminal. Oh, doon na siya gipapangita nga kriminal. Oh, sige, salamat. Magpadala mo niya kung kwarta ni mo, Ugma. Sige, bye. Ako baka siyang agnihon o panihapon, no? Bahala na lang ni. Ako na lang gid siyang duulon. Pero, dili baka ako niya sikmaton, no? Bahala na, eh. Kung sikmaton, ako makaupos. Pero, mag-ampoon ako. Ang siya manasyon, ha? Asa magamagsugog pangita sa mong anak ug mapuhon. Ay, naglibog bitaw ko kung asa ko mangita niya ugma. Wala ito cellphone ng mong anak. Anaaman, pero sa bangalain naman ang nagunit. Di pa ko ng storya. Sila ay nagunit, ha? Lalaki na ang nagunit sa cellphone ni Ayesa. Unya, makalibog kaayo kay nangita masab siyang Ayesa. Unsa? Na, isog kaayo, oy. Ngadlan pa niya kriminal si Ayesa. Ginoo ko kakuyaw ba na tawhana? O bitaw nang dili ko makapanawag sa cellphone ni Ayesa. Ako, nagkinutok naman sa siya sa swing. Layo kay panglanta ko. Bahala na lang ni, eh. Kinahanan ako siya mapakaon kay dili ko kakaon kung dili pa siya makakaon. Hayag, manday kayo ang buwan, no? Klaro kayo ang langit. Sir Hans, andam na imong panihapon. To anas lamisa. Kung hayag ang buwan, ani mo dili sa kara. Ha? Malipayon ni maghangad sa hayag nga buwan. Mahal, tanawa ang buwan. Oh. Nindot kayo siya picture, no? Oh, sige, pag-picture. Okay, mag-selfie lang ta, mahal, ha? Sige. Oh. Mahal, kung maminyo na ta, ato niyang linyahan og mga buwak ang kilid sa pangpang, ha? Anong paabot naman ta kung maminyo ta? Karon na nato tamnan sa paborito ni mong buwak. Wa na'y mo atiman anang maong mga buwak. Kay wa na si Kara. Imo nang gipatay. Ako ni atiman, anak, sir. Ayaw ka bala ka. Mabuhi na og balik ang iyong mga buwak. Gusto ni mong papaso na kung kalagot ni mo. Dili man. Importante gani nga maglagot ka. Kay dili na ka normal nga tao, anak, kung dili ka mo batig kalagot. Sa imo hunahuna, normal ka? Dili ka ayo. Kay kung normal pa ko, mahadlok yun kong magpabilin din hiuban ni mo nga nasuko na ako. Betaw, sir, andam na ang lamisa. Kaon na. Siya tayo ang dili normal. Kay mamiyak malagbuhi. Ay, tawgan, dili. Tawgan, dili. Uy, asan? Ay! Kayaw-yaw na. Diyo, sadoy. Kayaw-yaw man ka. Mura mag-irasunan man mo cellphone o saka. Ay, naglibog ko kung ako bang tawagan ang number ni Ayesa o dili na lang. So naman tawag, paglibog-libog. Tawagin na. Aw, bitaw, no? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Sir Hans, okay na kung linotong pakbit?
Katos Kara, di gito ganahan kung doon ay magsig pangutan ako magkaon. Ay, mao ba? Sorry. Maong sa sunod, minusi ang asin. Kay Katos Kara, di gito ganahag parat. Kinsa man ang cellphone? Akong kuhaon, sir. Pagpuyo diha. Di ka pwede mo tubag og tawag sa phone, ha? Ha? Labi na gyud sa akong cellphone. Di ka pwede mo hikap sa akong mga cellphones. Ano ka? Isugab yun ni Sir Hans, oy. Pero, antos ng ayasa. Ngayon, ini magandang live sa mga bidahon o kinabuhi. Lagi sa pangitaan. Huna-hunaan nga patay na siya. Uy, kinsa mo ka nakalalis ni Sir Hans sa phone? Muli-li taga maybe. Og ayaw na panawag pa. Ay ganon di man ko manawag. Nga cellphone man is akong anak. Ha? Nakita na ni Mus Ayisa no. Eh dili ba ka gusto manawag pa ko? Sadaan siya. Kriminal siya. Kinsa man lagi intawing gipatay ni Ayisa, oy! Ala, Sir Hans, ang ako malagi ng cellphone. Kay imo bitaw ni? Ano naman na ni mo? Nalimot ka kung kanus ka mawad og cellphone? Ha? Sa gabi nga namatay si Kara. Sa gabi nga nagdanghag ka. Dito din mawa akong cellphone sa karsada. Gituyo gyud sa higayunan na sa imong kadanghag nahabilin hangtod ang imong cellphone aron mailhan ka. Maudi ay, pero kinsa matan nanawag? Ang imong inahan. Nakakontak si mama ni mo? Sir, ayaw intaon siya sultihi ako na hain ko, maluoy ka. Ambi na lang ako cellphone, Sir B. Dili ka na pwedeng mo gamit og cellphone karon. Hasta ka kawa kinabuhi Mauding nakailas yan ako tungod sa akong cellphone. Wala sa yun akong nauwi. Pero sa lang, anhin na lagi ko tago din Nindot ng dapita kay lisod di matultulan ni mama. Klaro lagi nga kidnapi mong anak ason. Unsa? Pana. Tiyo, dili mahimo makidnap si Ayisa. Dili mahimo malugusan siya. Kay may mga sawa pa niyang insik in town. Yabag ka man ason? Sa ka man yun? Nabalaka ka nga tuas na utang tao si Ayisa? O nabalaka ka nga di na siya pangasaw o insik? Ha? Ay da, babalaka ka, bisanain ananduha. Kay usaon na malakon, kung ibaligya siya. Unyahin mo ang suriso. Ilom di ay, babanin mo. Kawagin mo klaro pagkainahan ay. Mauding namatay ito sa sakit sa kasing-kasing imong bana. Kaya bago ka mga pag-asawa. Hindi magud na may nakaingon nga namatay si Uming. Dito man siya atakiha sa iyang trabahoan, kay doon na siya gikalalis nga kaubas trabaho. Asam kong ilisan, ani. Nahilom naman siya sa iyang kwarto. Pamalagani siya musulti na ako kung asa ko matug. Ay, anan na tingali ko ng usa ka kwarto ay mauman wa niya gamita. Kung kinsam ka ni kwarto, no? Ay aparador. Uy, naisini na sa bay. Ay, kanala ko isulob, inikatuog na ako. Samtang, magpauga ko ini akong pajama. Uy, hala, gawon man nga tiniguang. Maayo hinuon ni. Nana ko'y sinina. Napa ko'y habol. Tuwa sa dito. Inom. Anara ko dari kadit ko minum. Dagam kay buhat ng ugma. Ay. Lawom ng kape. Sakto. Tawagan ako sa Iyesa. Anay ko din sa sofa sa sala matug. Lapad mo sa nang sofa din Hello? Ang cellphone nga, lipataguan ni kaya na ako umikirig. Siyang nanawag. Hello? Haim ka karon. Ni ako sa sofa sa sala. Atog-atog sa kong kwarto. Wanyag pang lock dito. Iman ni mong kwarto ini. Apya ka raplin. Kent, si Sir Hans, misinggit. Unsay misinggit? Lagi, kalit na misinggit si Kuya Hans, di mo. Murag na suko. Lakaw na, soda sa kong kwarto. Adto ka dito. Ha? Oo. Lakaw na karon dayon. Ayaw na. Hello? Ayesa? Hello? Nga naman to. Kalit pang gi-off ni Ayesa iyang phone. Si Sir Hans, kinilak di asot siyang kwarto. Kara! Katugibiyaan ako ni mo! Galoy sa Mr. Hans, oy. Nag-ulgit kayo siya nga namatay si Kara. O sa may kong buhatan na ron, makuha-kuhaan yung gibating kagool.
Uy, namuak naman siya diya sa sod. Buot gid tingali kayong iyang dugan. Tuwa na sab, nagbuak na sab. Mahurot gid ang baso inimpay ko magpermi ng mood ni Sir Hans ngayon ana. Ay. Di na gid ko maglihok din sa sofa. Magpatugtog lang gid ko. Ano na naman ka diya matog, ha? Pagmata! Oh. Aray! Sir Hans! Unsaon ko nimo? Nakaw sa kwarto! Tago! Ayaw na pagkita na ko! Ha? Tago na! Aray! Oh! Mutago ko! Sudan matingali ni Sir Hans ang daot ang espiritu. Mutago na lang yun ko, uy. Maglako. Kakuyo ining Sir Hans, uy. Pero mayo gani kay nakunaw na pa siya sa papadagan ako. Mura naman to siya kapat yun nun ako. Nasudan na magitinggal ni siya daot ang espiritu. Uy. Kipanghurot na maguni ang buak ang butang sa sala. Bahala ka diha, uy. Imor sa bito ng butang. Oh. Nanawag si Kent. Hello, Kent. Hello. Unsa may nitabo ha? Kanang kalit pa kang naputol ganina. Gisapot imo magawang Kent. Namuak din siya sa mga butang dinhi. Oh, dagan. Palayo diya sa bahay. Kibasa nung ikay ang pahimungtan siya kasuko. Bito ko ipatago dili sa kwarto. Ha? Mura mo siya nakigbugno sa iyang kasuko. Uwa ka ni masudli og daw tang espiritu imong magawang. Bungal tingali ni sa iyang kamingaw ni Kara. Kalain si batasan ni imong Kuya Hans, uy. Ayaw yun padool niya, ha? Tago yun ayasa. Wow, ayesa. Ayesa na kasulti mo, Kent. Pero, di asab ka. Oo, nga naman. Dili day pwede nga magkaabot sa mga okasyon ngayon ini. Ayasa, katog na. Good night. Wa pa gid ay makuha sa imong maguwang ang killer ni Kara. Claire, wa ka na madyo'y piliong lugar. Unsaon ako pagbili og lugar nga dili mahisgutan tong babayhana nga nasakpan taman ka karon nga nakigsulti ni Ayesa. Wa kay labot kung manawag ko ni Ayasa. Imo siyang gitaguan og laing dapit? Sa ako nang giingon, wa kay labot kung asa karon si Ayasa. Hey, asa naman ka? Sa'yo kami mataog na ko. Di na gid siya gana makigsulti na ako. Makalakot. Hain naman sa karon si Hans. Dili man siya makontak. Ay, salamat. Nahilunas kawas. Unsa ka ako na akong liliun, no? Ako lang liliun, oy. Ala. Kapupot sa sala. Gawas di Ayesa. Patay. Ang gitawag ko. ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Matag sahop sa adlaw. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.